Yuta nga kabilin sa mitaliwan nga ginikanan, giatiman o giampingan. Kini ang paghulagway sa magsoong Roylo nga taga Sitio Buyo, Barangay Binungkalan sa lungsod sa Katmon. Ang magsoong Roylo midangop sa Brigada Cebu tungod sa ilang kalibog. Matud pa ang ilang gipuy-an nga yuta. Laing tao naman ang maghinaot og ilang gihulagway nga nag-abusar na o giataka na ang ilang katungod. Gitug-an nila nga giguba ang ilang koral og nang haras ang maong silingan. Hinungdan nga nangabot sila sa barangay. Apan ang ilang gireklamo, nagpakita naman hinuog usa ka papel nga nangangkon nga maoy tag-iya sa yuta nga matod nila dili balido. Haras man na siya dito sa among yuta, nisud man siya, giduba ang koral. Dunay gihuptan ang magsoong Roylo nga papilis nga ilang giisip nga makapamatuod nga sila ang tag-iya. May deklarasyon nga amo pa nang gibuhisan matag tuig. Padayag sa magsuon nga misalig sila sa Brigada Cebu nga makahatag nila og katinawan. Mipauli ang magsuon sa ilang Pinoyanan, dala ang kalipay og nagbilin og pasalamat sa Brigada Action Center Team nga nakapahupay og nakahatag sa katagbawan sa ilang suliran. Nagpasalamat ko sa brigada kay iya kaming giasikaso karon og ang among gipangayo nga malinawan ni sa bahin sa among yuta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.